Uy, pre. Unsa man pre? Tanawa lagi pre. Dapat mag-inom, magbilin po ka ng kuan lagi pre. Unsa naman taong ka pre? Asa man gikan si kumpare mo? Asa ka niya taligsikan na? Basta manghubugaan ni. Pre. Asa ang ikan pre? Supinday man taong ka oy. At sa bante ni mong ninaktan ba? Basta lang. Asa man ka? Naigon ko nung pre. Uy, kabalo de kam kanta pre, manaygon man ka dire. Hmm. Sa man taong kapre, uy na. Dapat mag-inom. Tama-tama lang, di. Lusa. Mura naman ka ng, kuhaan ka ng, basta. Ay, inom pre. Gamay pre. Uy, Ganda ko pre. kabalo di kam kanta. Oh. Sige. Sa may kantahon ni mo. Daigong, daigong. Uy, Red husay ako. awa lagi oh. Dili ko anang kwarta. Hubog ba? Ilugos akong asawa. Doon na mo'y tuba. Okay na ko, anak. Ayaw lang ng aslom. Muso ka paminawon. Awa lagi pala, hubog ba? Daigon kong daigon. Redus kaya kon. Kung doon na mo'y tanduay. Naong yung red horse. Paim na ko gamay. Uli ko sa mua. Lipat akong mata. Awa lagi oh. Ako ang kanta pre. Isok ng asawa. Basta yung gupaha. Uy, pre. Unsa man pre? Tanawa lagi pre. Dapat mag-inom, magbilin po ka ng kuan lagi pre. Unsa naman taong ka pre? Tinog. Tumba na nung ka pre. Hindi, tinog. Tanawa lagi uy. Mahubog. Hubog.